So ayan. So tapos na ang takod na nga ano no, nga charger port sa aton nga Tecno. So nagpailis ang aton nga customer sa charger port kag ara na ga-charge na siya no. Makitaan nyo ang charger logo nga naga-charge na siya. So ari. Naga-charge na aton nga Tecno Pop. Kita naga-charge na siya. Amo lang ning giniilis nato no. Hindi gid mag-charge ang cellphone sa atong customer kung hindi pag ilugit-lugit, kiwal-kiwalan pa siya para mag-charge. Amo na nga atong giilis. Naman na siya. Charger port sa Tecno Pop. Mula ang dahilan ko nga ang kisa ikiwal-kiwalo niyo pa ang charger para nga mag-charge. Pero subong okay na. Diretso na lang paslak ang kaya na siya kiwal-kiwal pa. Ayan, nag-charge na. Goods na. Pwede gamit sa ato na customer. Salamat!